Dako na kay kabaguhan sa Pilipinas karong mga panahon na gyud. Ako nakainomdom ko sa una no sa bata pa ko. Kung makabuhat galing kog dili sakto or kanang mga sayop nga buluhaton, paludhon ko sa akong mga ginikanan. Ana pa gyud sa init kayo nga adlaw. Unya, dili lang kay kanara. Latuson pag yung kog bakos. Nga pirting sakita kayo. Ang tawag na mo ana, disiplina. Nganong gibuhat na sa among mga ginikanan, kay aron nga mo matuto sa among kaugalingon, nga kadtong among gibuhat, sayop to siya. Dili to makahatag og kaayo sa among kaugalingon. Mao na nga dapat ayaw na gitugutruha. Tawag na disiplina. Pero karon, kung ang bata imong kasab-an, imong istoryahan, imong bisan og anaon lang nimo ang dunggan, kay gusto nimo kay madisiplina sila, mapriso naman hinuhon ka. Naunsa naman eh. Unsa naman kitabuan eh. Mao ka ng mga bata karon. Wala na'y pagtahod og respeto sa ilahang mga ginikanan. Kay nagsalig naman, nga di naman kasab-an. Asa naman ang disiplina? Ala, pang disiplina mo arong mapriso mo. Kay ang disiplina karon, usa na ka krimen. Wa na mauni.